matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Miyerkules, Pizza 8, buwan sa Abril ning tuiga 2026. Sangan sa ato Station Manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonebi. Ang hatod sa balita sa alas 7. O karon sa ulohang tudling sa ato mga balita, mga bagong aplikante sa LGU Iligan gipailawom sa drug testing sa ikadak unang meeting sa pagpangandam sa Grand Triple Day Celebration gipahigayon. Permits and Licenses Division padayon nga gapadawat og business permit registration application og business permit renewal. Bureau of Fire Protection dili apektado ang trabaho bisan kon ilahang kakulangon sa fire trucks. Kongreso gisupina ang hipis sa BIR aron mapagawas ang tax record ni Vice President Sara og sa iyahang kapikas. Kapin sa 20,000 ka mga aftershocks ang na-record gikan sa Bogo earthquake. Sa gawa sa nasod, overseas sa Filipino worker nga magtutudlo giaresto sa Thailand tungod sa pagbiya sa iyang namatay nga anak. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka Kristohanon sa Pakistan namatay posible tungod sa torture. Kini ang ulohang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan. Pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gipailalom sa pre-screening drug testing activity ang mga walk-in applicants gikan sa lain-laing opisina sa lokal nga kagamhanan. Kini aron masiguro nga ang tanang nangita og trabaho sa LGU wala gagamit og illegal nga droga sa dili pa sila makasulod sa public service. Ang inisyatibo nagtumong sa pag-promote sa luwas, himsog og produktibong trabahoan uban nga nagpatuman sa integridad og tulubagon sa ilang mga empleyado. Kini nga paningkamot nagpakita sa lig-on pagsalig sa LGU Iligan sa pagmintinar og drug-free workplace og pag-amuma sa kaayuhan sa mga empleyado o sa komunidad nga ilang giserbisyuhan. Pinaagi kini sa pagpangulo sa ikadak. Nangandam na ang lokal nga kagamhanan sa Iligan sa Grand Triple Day Celebration nga gilangkoban sa National Flag Day nga ipahigayon sa Mayo 28, Independence Day sa Hunyo 12 ug adlaw sa Iligan sa Hunyo 16 ning tuiga 2026. Gisgutan usab ang posibleng mga aktibidad nga himuon sa kalihukan sama sa military parade alang sa Independence Day. Highlights usab sa adlaw sa Iligan ang paghatag og pasidungog sa mga empleyado, kasika sa kadalanan og uban pa nga makahatag og lingaw sa katawhan sa pagsaulog dinhi nga selebrasyon. Panguluhan ni City Treasurer Attorney Laurentino Badilles, CPA MDM, ang overall chairman sa Grand Triple Day Celebration, kauban si Hana May Padilla ang vice chairman, Jules Bernie Padilla ang chairman sa adlaw sa Iligan, Dipid Iligan sa Flag Day o Councilor Michelle Sweet buok sa Independence Day.
Nga padayon ang Permits and Licenses Division sa pagdawat o mga business permit registration application, ingon man ang business permit renewal human ang deadline sa pagparehistro o pag-renew nga walay penalty o surcharge. Adunay 803 ka mga bag-o nga business permits o 9,151 ka mga business permit renewal sa Marso 21 kon Marso 31 ning tuiga. Sumala pa ni Maria Rodora Omblero ang Division Head sa Permits and Licensing Office nga isa sa nilabay nga bagyong basyang sa mga rason sa pag-ubos sa mga datos apan bisan pa man sa nahitabo nga kalamidad. Padayon gihapon ang maong buhatan sa pagdawat o pagproseso sa naasoing transaksyon. Sa kauluhan, dili apektado ang Bureau of Fire Protection sa kakulangon sa mga fire trucks sa tibok nasod. Sumala pa kang Fire Superintendent Anthony Arroyo ang tigpamaba sa Bureau of Fire Protection nga bisan kulang ang ilahang mga fire trucks ang nagtubag paghapon sa insakto ang ilahang mga trabaho. Dugang panini nga gipailalom na lang nila kung gipahaom na lang nila ang kagamitan o gipaniguro niini nga dili mamahimong babag ngadto kanila ang naasoy nga kakulangon sa fire trucks. Mainom dumang giangkon ni Interior Secretary John Vic Remulla nga dunay mga problema sa pag-deliver og mga fire trucks sa tungod sa ginahimo nilang investigasyon batok sa nahitabo nga korupsyon sulod sa naasoy ahensya. Nagpagawas na og supina ang House Committee on Justice batok kang BIR Commissioner Charlito Martin Mendoza aron ipresentar ang mga tax records sa magtiayong Vice President Duterte og si Attorney Manasseh Carpio. Kini nga mando gipirmahan ni Chairperson Jervil Luistro ug Speaker Faustino D. III kundiin gisugo ang BIR nga ipagawas ang income tax returns sa magtiayon gikan sa tuig 2007 hangtod sa tuig 2025. Kuyog niini gipangayo usab ang ilahang tax compliance o report nga kita sa mga negosyo o korporasyon nga may kalabutan kanila. Partikular nga gipangayo sa komitiba ni Luistro ang dokumento sa kumpanyang Metro City Chow Food Corporation, Gin Corps Industries Incorporated ug uban pa. Nagpagawas og pinakabag-ong taho ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology, PHIVOLCS, mahitungod sa serye sa mga linog sa offshore Northern Cebu. Sumala pa sa taho ni atong Abril 7 kon kagahapon maabot na sa 20,725 ang na-record nga linog kung asa 3,583 ang platted o nadetect sa duha o sobra pa ka mga pasilidad sa 99 nga nabatyagan sa publiko. Ang mga linog nga adunay magnitude range sugod sa 1.0 hangtod sa 5.8. Hinuon kadaghanan ini sa mga natahong pagtayog ang hinay lamang. Padayon nga gitabagan sa PHIVOLCS ang mga residente nga magpabiling alerto og mamahimong andam sa posibleng aftershocks. Ang serye sa linog sa Northern Cebu ang gilangkoban sa pinakataas nga seismic activity nga naobserbahan karong tuiga nga nagpakita og padayon nga aktibidad sa rehiyon. O karon sa balita sa gawas sa nasod, giaresto sa kapulisan sa nasod sa Thailand ang usa ka overseas Filipino worker nga magtutudlo human nga mahibaluan nga gibiyaan niya ang ihang anak nga namatay sa usa ka mall sa nasod. Nahibaluan ang naasoy gihimo sa OFW human nga ma-review sa kapulisan ang CCTV sa mall. Ang naasoyng OFW niangkon sa mga representante sa Department of Foreign Affairs ngadto sa Thailand nga nakasinati kini og stress o kainit hinungdan nga napugos siyang ianak ang bata. Apan sumala pa sa mga opisyales nga nibisita kaniya, dili maayo ang personal nga kahimtang sa naasoyng overseas Filipino worker. O
O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, namatay ang usa ka 22 anyos nga Kristohanon sa nasod sa Pakistan human nga gisulti sa iyang amo sa umahan nga naghikog ang naasong Kristohanon. Apan nahibaluan sa pamilya nga posibleng wala naghikog ang naasong Kristohanon human nga makakita kini og daghang mga samad gikan sa pagkulata. Gikataho nga ang ilahang pamilya adunay utang sa mga amo sa umahan, apan ang Kristohanon nagpasidaan nga dili na siya mobalik og trabaho aron bayaran ang ilahang utang tungod kay dili maayo ang pagtrato sa mga amo ngadto kaniya. Apan sa kasamtangan, lisod alang sa pamilya nga makakuha og gustisya tungod kay walay daghang katungod ang mga Kristohanon sa naasoyng nasod. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, walay bagyo, walay low pressure area. Range of high pressure area ang matagamtaman sa Northern ug Central Luzon. Ang ubang bahin sa Mindanao, sa Metro Manila, o ubang bahin sa nasod makatagamtam og madag-umon nga kalangitan inubanan sa pagulan-ulan sa panahon sa kapunon kini epekto sa gitawag nga localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan ang kabugnawon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 35 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaniya sa alas 5:47 ug mosawop unya sa alas 6:09 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya, Nonay B. Magpasalamat og mingon, mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.